Ugto na. Naugtuhan. Naugtuhan pagpamalingki. Isabay ha kay nakay kuan. Una siguro ka tanawin ko. Gi. Naugtuhan pagpamalingki. Mingan ko kaon sa fruit salad. May ni kay diretso na kaon. Uncle! Hello! Nana nagyud guys basta mag-drive ta seryoso yung tako ray kasamok-samok. Seryoso usahay tabian. Nagpalit mig fruit salad dito guys. Nagpalit na lang nitong ready to eat na kay kapoy naman na magbuhat-buhat pa ko eh. Muna siya upat ka serving. Balik 500 ni siya. Di ba mahal 20 kilos prutas karon plus butangan pa nimo gatas bay ba? 100 Ha? 100? Oh. Kulba. Hali na! Mintres bugnaw pa ning kuan, fruit salad. Ale, char lang. Mura magsisidi. Ale. Kita ay mga on sa tang pabugnaw sa atong ginhawa mga auntie. Ay, dalawa na to nilang fruit salad kay buro magdaghang gapila dito. Kay init kay panahon, mga untag fruit salad sa inyo guys. Mangain. Mga kauntag fruit salad guys. Nindot ka tanawan ng cloud o gablo-blo o kuan. Puti ang cloud. Nindot ka tong background ba? Naugtuan biga to sa market. Huwag mi nagdali. Huwag mi nagdali. Namahaw manggod mi daan. Namahaw mi daan aya mi na malingki. Katong nakasayo-sayo mi kay wa pa man mi namahaw adto. Tong last bitaw nga na malingki mi. Dira po sa Damilag. Sa Damilag market ra. Ito sa ipabugnaw. Ito sa ibutang sa freezer kay. Naman sila na. Ang sama. Ano ito? Ako magbuhat og fruit salad kaya gasto gid kay butangan man ako all purpose cream. Ba? Kani kay barag rangan naman ni nilag kuan. Kanang sa tawag ana. But in fairness lang
Tamang-tama lang po para sa kainit sa panahon. Na? Ha? Itumba niya na yan. Nanay sa kapasgan. Pagkalagay pa talikod niya. Tumba. Nakakuha na pagkatumba? Kuyawan na. Dagan niya dito. Sabi ko, lusog din pagtumba. Dinilat mo dilo. Dinilat mo dilo. Init kay ba? Dito ba? Dinilat kayo. Kapit na nahuman. Paingon pa mo dito sa moy. Butangan mo ginagod klaseng. Aya dahil ang katungkuan. Pagkaon sa moy. Dire taman yun to. Sa man. Binir ka man yun to. Kapdi na mo ron. Kasi ba sila? Junior? Pero mahuman siguro po na ninyong sa taas. Kapdi na mo, Junior? Sino kay bawo? Babay, kapdi na ka ba? Update ako. Kapdi na mo karon? Siwasan na lang ninyo. Mau gani? Ay, mau sa mo dito sa boarding house. CCTV. CCTV. Yung na sa TV ba? Ay, gani. Kaya dili ra lang taman nito. Hindi ko Christian ba? Dito kay ring ba? Nga dini man yun. Ipani! Naamon to dito. Nag-live po to kanina. Pasakas na sa bangko. Lagi mo ito ingon niya, no? Dili ra taman nito. Luto ko sa paina. Nga. Bani ko diri. Payong li. Dapit naman sad. Kili. So hot, so hot. So balik ta diri. Balik ta diri. Mag-update ta karon guys kay alas 3 raman atong worker kay Sunday baya. Nagtugali ko og half day ra sila pero napadayon pagid sila naka 8 hours sila karon. So nagpapayong ko ni Uncle kay init baya. So karon givinlan pag yung isa. Bitaw guys, okay, alas 3 raman sila kutob. So ugma na po na nila balikan. So muna itong update karong orasa. Agig padayon sa atong update karong adlaw sa atong renovation project. So balik ta guys, di ba? So kay kutob raman lagi sila sa alas 3. So balikon ko. Muna ilang na trabaho karon guys kana naalkubahan na gid nila ang diri nga bahin sa ato ang balay or ato dini na bahin. So kanang nabinlan dira balikan na sad na nila og mapuhon og magpadayon na pudayon sila dinhi na dayon diri dini og mapuhon. So bintaha ra gid og makuan na siya maalkubahan na no kay makita na ang iyang art ba iyang arty no ang design sa balay ba makita na dayon kung mapuno na din ha og alkuba selling kana diya paingon didto on din kani diri nga side guys kaning sidings diri hapit na pud na mahuman giundangan lang nila kay ngano ang adlaw didto manggod didto paskang inita na sad kaayo mo nung ni proceed sila diri bintahan naman lang ni diri kay dili man kaayo init din diya pod na mga alas 3 naman sila karon so diya pod na human kulangan na lagamay pero pun balikan na malampod na nila.
So, muna itong update karong adlaw guys, diri sa atong YouTube channel, ang Tony and Titing. Then, ipakita na ko sa inyo ang sidings dito guys, sa pikas guys, kay para makuan po din nyo makita. So, muna na guys, ang ilahang natrabaho diya nga side, kanang sidings. Kanang sidings, kana diha. Ipadayon pa na nila dito. Kay naabtan man lagi sila sa init kaayo. So, dinhi sila ni balhin sa pikas. Kanang sidings paingon na dito din ila po day nambot nga selling dira. So mo na itsura sa atong atop guys diri nga side. Mo na siya hitsura sa atong atop diri nga side. Pakita na ko sa inyo balik. And then kana na sidingan na day na siya din ha. So muna na siya ang kalabasan. Diba? So balik ta diri guys. Muna siya. Mananday na siya. Diba? Ang dalag attract ana guys. Kana gyud ang ato ang ceiling o sidings, no? Ang logo diri sa kuan. Butangan din naglogo diya sa pinya. Pinya na lang. Ba? Butangan na diya og logo sa pinya. Kana dira sa tunga. Butangan ako na diya logo pinya. Pinya ra ko ibutang dili lang tong Del Monte. Pinya lang magpabuhat ko ana. Then ibutang day na ako diri sa tunga. Oh, shalgar. So, moro to guys. Atong update karong adlaw diri sa atong YouTube channel ang Tony and Titing. And please do like, share, and comments. And of course, please do subscribe kung pa ka nakabisita diri sa among YouTube channel. Palihog ko og bisita, and then basin ganahan ka mo subscribe, baliyog na lang kog subscribe, and then paki-click sa notification bell para ma-update ug mamaritis pud ka unsay among mga kalihukan ug ikabisihan diri sa muang balay. Thank you so much for watching, and we will see you again tomorrow. Bye.